May mutamig sa Kristo, ang pulong sa Ginoong ginron sa Mateo 16:26, may makuha ba ang tao kun maangkon niya ang tibok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud may suon, ayaw ipakadyos ang kwarta. Kung ikaw gi-bless, kung ikaw gipanalangin ng panalapianon, it's a time nga mutabang ka sa uban nga nahanglan. Ayaw pagpadalo, ayaw pagridi, dapat aduna kay kasing-kasing nga humility. Nga bisan og gipanalangin nga sa Ginoo, aduna gyapon kay kasing-kasing nga mutabang. Ayaw pagpili. Ayaw hunahuna ang sige kag tabang magsalig. No? Kay ang pulong, kung i-claim ang pulong diya sa Philippians 4:19, my God will supply all our needs according to His riches and glory. The more ka maghatag, the more ka panalanginan, ibalik sa Ginoo tanan. No? Kay nagtabang maka sa mga kabus, nagtabang ka sa mga tao nga nakinahanglan, wala ka nagdumili sa pagtabang. Madala ba na nimo ang bahanis kalibutan ikaw wala sa tao? Pero kanang gugma, kanang kaluoy, dako kay nagkahimuan sa imong kinabuhi. Dako kay ang mga tawo nga imong gitabangan, dako ilang kalipay ug ila kang i-pray nga ikaw panalanginan, ikaw i-bless pa ka sa Ginoo aron duna pa kay matabangan. Hinaut igsuon, aduna na yan tay kasing-kasing nga sama sa Ginoo nga dili mukawang sa panghatag sa uban, dili mukawang sa pagtabang sa uban sa nakinahanglan. Ayaw isipa igsuon nga nagsalig ang tao sa imuha. Isipa nga gigamit ka sa Ginoo to bless to everyone. Gigamit ka sa Ginoo aron aduna kay matabangan na isuon. Mintras adun napata sa kalibutan atong gamiton ang bahandi nga giginan-entrust sa Ginoo sa atoa to bless to everyone. Dili sa atong hinakog nga gusto, dili sa atong motibo nga gusto lamang maisuon. Kawad-an yun, kawang lamang ang bahandi sa kalibutan ug wala nimo ug wala kay personal nga relasyon sa Ginoo ug sa tawo, mga tawo. Hinaut yung maisuon atong ma-enlighten atong nahuna nga dili lamang atong ipakadiyos ang kwarta kundi i-balance na tugdala ang kwarta nga aduna tay ma-bless nga tawo aron sila malipay ug ang Ginoo malipay usab kanimo. Maayong buntag niyong tanan.